Okay guys, sumanak hello ko ni mata, human akong nanghikay ng hinlo ko, human akong hinlo na. Maduna man ako hinlo marijo. Okay, Tia. Jag abuhan pa, sinawan pag marijo aron ko ba? Kasamin pa tadi ha. Dari, sagdi naman ang mga galon diha kay bahalag lubog maggamit magyapon na. Hinlo na daris ilawom mga kang hinloan ah. Isa man kay biro ang natuaray, para magbata. Nga malagi banga na, di sa mataring banga na eh. Di mo makaka-plug diha. Ha? Ha? Anang banga. Bas, Pwede pala kasi ng tubig. basi ka, sidla na atos kwarto. Aron di na magnunaog. Bitaw. Ano man daghan man ang dating. Ano ba na rin? Hinagiban. Alam ko sila gibatay mo nani. Mating kayo ni mo ako sa una daning ngani, lip and right. Dapat, di mo sa mga wabot si Ju. Daan hara na kay ug manggi na yung mga sus gajud. Diha ra na. Kay ug mukuot ra man diha ug gamit kas kutsilyo. Di kay bisag asa ibutangan ng mga bata. Nagdud, masapi ra tapos doktor. Adoy? Aw, lagi. Namang hinagiban eh. Napay si Rutso. Rutso ko, hindi mong tukron. Mamahaw na ko na! Kapag tiwas pataginlo, buwang dito. Ah, maning, nga naman mong anak na eh. Makadot ka ni? Makadut! Bisa kumingaw na lumil. Agay! Giling nga ako ng yoyo. Haguman. Giling nga bitis agasa nag-ihi. Hinlo na galit dari da. Timbangan na naman da sila. Hinagiban. Nari mo na hinagiban ako saksak na isang kutsilyo. Kumingaw na lumil ay. Hirapan. Pahakpan. Ano rin pahakpan eh. Yan sa panagi. Bau ba dya? Sag ate, sana all labid ko not. Uy, limbarok. Di man ako. Duh! Mga kasi naganasi diyang honey, my love, so sweet. Na? Nami man, ikaw ma-utsa, na? Mubounce, na? Mubounce. Wa pagalingan na katubang. Wa pagalingan. Ay, sali mo na. Ako ba na itiri man? Na, otro harit. Na! Oh, ba. Makabawas na kanja, te. Pugnita. Why, sir? Mura lagi nag-isa kanigo. One, pilit. Wa, bapud. Tinawa nga na, abang. Sukbu, aba. Maju pas nanay, okay. Wow, legs pas nanay ninjo. Oh, pinahan mo, nagiganang tatay nanay. Pagkatire. Wow, let's go. Chiche. Isis ko na iluto. Wala, pupunta sa Surgalo. Paputos. Takay mamahaw sa tayo magtiwas na patan dyan hinlo. Ano man na muli ko ng paru-paro jiban. Di dahon, yatag sa baji. Ginoo ang himagbalantay tagahin taong ko diha nakikiginahan ko na ng bayuyit. Nay, bayuyit. Kuan nang gigunting na. Bisag usar ka buhok, nay. Ha, ambita ko. Andiyan lang, murak ko na. Rakulan sana. Para kung asa ipalabaw, nay. Mabayang man ang hilin. Luma. Asa mo kakatulong. Asa mo ko tulong. Gani raman ka. Unjag maminjo na ba, nay? Unjag maminjo na. Di araw may gugukara, nay. Nabitaw. Kaya nay, di araw man ay, nay. Mabitaw, hinatag na ba ng bunin? Pag ginoo na ka. May duplikara na na. Hindi na. Nganong ging naman nagduplikara nga. Hinatag. Gabi-gabi ka man na. Di na. Di na. Ay, doble. Doble ba gisang lain na Hinatag ni. Laig himisong ang pikas. Laig na ang pikas mo na nagduplikara. Nagtawag si tatay. ibalhin eh? Siya patay kay diyan nga. Daot tas buwak. Nga di naman tayo mga halin nga banron. Hadhad na mas bahay. Akani ganahan po ko daan eh. Ganahan Diyos. Inday ay sa daan eh. Kani kay naglukdulok doon na ni apang himusyungan na na. Basta kay di ang giganahan pangadong nanay. Ambita na ni na he. Kani. Og kare. Salamat abo sa gadget moonlight. Si moonlight, grabe mga buwag. Nay duplikara, nay moonlight. Na ba po day, ring light.
Buang na ning mga buwak ka ni. Nabi, ha ka na yung mga tubangan, bihan yung mga naan na, nabi. Kaya sa pa ni? Kuha ni. Ang may sana ba ni ha? Humuwak pa ni. Kuha na, kanang na, bukot-bukot. Gwapo ni buwak. Gwapo lagi. Murang yiyo. Mubalhin ko na rin kay inisod sa... Cha! Garaan! Kaya nakakita. Mas ang datos pilar nga na inganas datos divider pa nagtungko. Basta yung mga aligrahon, di mapakut-kut sa jating od. Malami jud naong. Na, wala man alalagmi lagi daririt na mga magkagdang. Hani man yung puning buwak karit. Kaya mo ko nga ni ha. Taas og dahon. Pero wa na jud imong kuan, wa na buwak. Yung mga kugon. Ito mo yung kahanap ang gulahan di ha. Kani ba hani ning buwak ka? Dakag naong. Kuha ni, mahal ni. Milyon na ni. Milyon na ni, bitaw ni. Ang kani mahal man kuno pa ni ron. Ay may nga na. Naning. Oh, sa'yo nga rin. Kuha ni ka, Mama Migila. Tiyo. Hinatag, tambok na kado. Pero gigusi-gisi lang udit, batas udit. Kanihan ni manang buwak ka, ngilad magnaong. Ha? Kanang naslata nga kuan. Kung ba naslata? Kanan na yung pinangadyo. Malaki na utara ko kaninaong ba? Kaya mangadyo po ko na rin nanay. Ano may tambis? Ano ba kanin nga ni buwak ka? Oh, mamuwak man sa dama ka. Porsilana? Mamuwak na ka ng tamis. Tambis lagi. Kada? Ano ba? Marapag nga eh. Lain mo gugnaong. Puwa man na ka to kay green ramang jud. Uy, kayo mo umanay. Hala Lahi, di pudri. Lahi man gud na talaw ram nang naong. Diyan mo rin huwila kang tiribers. Kakalibngan dyan na naharoon. Ganang anak na kuno. Diyan pohon na po. Ang nakanina pang nagbit-bit ng mga anak pohon. Nagisang anak. Nalinsing na. Ito na nalinsing. Uy, diwala sa... Itapa din na ni mo daririt. Itapa na garang Kaya araw. kawaton. Ada di pa nagdangag. Itapad ba kay rong di ma? Wa. Kijig ma. Ako di ba sanginlan na. Na? Muta. Tigi sudur ba pa nalay suri. Dug dito sa kwarto. Nasa? Ang nagtagbalik ko. Panda kan araring buwak nga dyan gibubit-bit panda. Tiyo. Nganli aron tamas makaya. Sige kuy-kuy na mamatay no una. Bukbukan. Bukbukan makamuti ba? Orang ma. Tambok. Nabahoan yung mong bilahan. Di ako na itapat. Pareha ba? Tiyo, garaun. Anong garaun na? Si Aliana. Nagkatawa. Ano yung dahon ng mata? Be. Ito may nga mata yung mga dahon ni Gadang ni. Dala ng dahon kay ngano. Matambak raman gyapon na malata raman na. Bago gumuti eh. Kari mo iibog. Hala mao manig kuan, mapaliwat ko na ni mo sing-sing na. Mo man katong may mugak ka sa kahoy. Lahi, pud na. Magakas pa nisa pero... Kuha ni. Royal Queen ni. Royal Queen. Na ah. Bisyong unsa ra kayo mga ngan sa mga buwak. Ikaw, Irid. Irid, bi. Dari. Nauma. Adya mo kasabaan tang nananing pilit na naliha. O dari gakus. Kana no imong ipahinap nin tong daad to dapit. Kay imo na ipakuan daare. Ipapidpid wa na. Ipaingan na ko yun na. Mara pa'y kahunahon nag-plaster o manggadyo kong buwak kaya dyan mag-maalsun tanan. Yeah, plaster na. La, sige, dogang. Ibang mo sa trabaho. Pangluok di ay. Naskilid. Siya. Namin na sa gulay na. Magutot. Gabi-gabi na sa gulay oh. Diyan, tagaan naman tagisi-gisi. Bali. Tama na isa. Gamatoy. Asa? Pag-anak to. Unsa? Alin na. Tiyo. Pagpunasi rin mga daos buwak. Diyan, garaan. Punasi.
Ang mahamis. Kunan. Ba't ito mantika, nay? Ang mahamis. Jama ka ramahalan nagmantika ron. Makatubig rin Ah, parang mahamis. Aman, magbubuan lagi. Mao gihapon dang kay sige gawan. Pisik-pisikan na gihapon. Sama mo nay. Mag-date mo? Na, mapandu-pandu sa test mga kaang. Kita may nasa gimong buwak rin mga tulog naong, nay. Ha. Ginawa ka. Pero, Kani ba na yan? Imang buwag ka ni mo naman sa tig. Dire? Ibid. Ito ibite ra mo na. Ay, bitere din nanay. Ibite ra nga na mo anta. Tanaw ka may lala dang nga na. Dede. Tapos nanay na pa with action day pa nay. Ya. Sugod na. Ang lingsing. Ibite ra gina na ang matan. Adi ara, chicken pit ko nun eh. Chicken pit. Mapatay yung tubadi. Na, bitaw. Kanira yung pangadoon kay daghay naong. Oy, yagine, salamat sa Ginoo. Kay ning init nagmarijo. Na, nanay adlaw ning bidli. Na palagi ning dako na lagi ginseng na ide ha. pero okay mga... Tambaw raw kuno na guys kana ginseng. Ginuudang, hari ba tayong unahon, sud o gawas. Naaraman tagbubidli daning mga buwak. Dire, Atesa. Amas mama miri Atesa. Aw tuas langit, inday. Agan itong badya likse. Kasi emang gipangita gani haday. Si Dudoy Atesa. Okay guys, tiwa sa hinlo daring Tireverse kay nagbutang floor mat dari da. Bayuyit ang color, bayuyit. Yan na may ganahang kulo. Para kasal. Sa ganahan, para kasal. Dari na sila sa kwarto dia. Nice na tanawon. Dari na pag may mag-gubing. La, sige, gubing. Hindi naman dali. Guntingan ka ni. Siya pa, magtutal ng taron. La, okay, sige, dugang. Tabas. Pasubra ay gamay. Ikaw rin magtabas. Dahil Dari, itibasan ka ng duha. Ajaw! Usara! Kanirang usa. Tabas Kaya mo. ari mo po, Dri. Dari makasugod nga na. Arong putod, dari man ang diha. Kama na ni ka ni. Isa pa, sa biraha. Natuwa lagi. Street ta jud, sa mas pag-street sa kasing-kasing ni Limbuhol. Ganahan. Hindi di may street. Aw. Wa, may programa. Tanawa na kayo ihiwi na. Gidit so. Awa. Uah. Nagagubing-gubing na. Uah. Alag, dude. Sige, dugang. Ala. Sige. Ikaw ihiwi na. Alagi. Hapit. Dari sa tamagbira, magantigo. Hinda. Kani. Lapas man. Wala pa si dari gamay. Ha. Dari kay gubing man ni kani. Hinda. At Gubing. Mukatag papilit. Dudog ka sa din ko ang martilyo. Walay ko mo, way martilyo, Ginoo. Ano ba sa di mo gibatan? Kani di man ba na rubo sa idin. Lamsang mo dini batur laman ay. Tidugdog ka rin nga na. Nagguba para manitik pa mo jo. Pagkip ko ako bato. Magkuwalay ko. Nailansang. Naarag ng tulansang. Hi man. Kung tanang nanay kay katulong patrabaho ko rin. Mother! Sanda jong. Nato sobra. Mother! Nay! Unay! Nailansang! Batura! Sagdira! Maglansang gibatan nay! Ilang siya? Hi, si Rutsu! Saan ka nagplurma taminay? Oh, dagan na sila. Kadang naman na lang. Oh, ganun. Napakilan sa nandang kuhanay. Nay! Sanga? Napakilan sa nandang gamay nga lansang. Kuhatra na eh, kapiliham sa nag-plywood ni. Ang nasa yung number kayo maka Uy! Anghel magbalantay! Tawagan ko na po sa akong mother! Sana all!
Awa man. Sa dikdekan sa nang kuko. Di na may tao ni matabag lansang. Kini kwako naman eh. Kagamat lagi ni. Ulihan na kagabok na. Tuaning lahos mas tuboy. Arang lamiag among martilyo guys, oh. Tingkang amang gapong dari. Division na kang ano. Ginoo di man taon na malansangan na in taon. Tung alagi. Atay ni mo kumagkustiil kima haros unsa na. Dalawa. Nga na ragod. Na ba dito? Nga na rasak tur man ang pamalagura. Rangan ujan tao sa mga duduk-duk da. Nanti mga tuk din magubing. Mana ka to? Mga ka na. Kani? Agka na, imo nang sa edidan. Sa didan. Kanay kung kani nay. Kunti nga sa ris. Ikaw rin kima, salaon dyan na. Lah, Haman. kani ba? Ano man ini angat man? Namin na ay mandari. Ay kang anong pudi. Bonek kerkeng he naman na diha. Kuang ramang kundi kuandang. Dalawa. Bira ako na diha kemana Kuang ra nagbiradang. Op, kasi pala biya kay magdugo. Kuang gapon. O kuang ra ni kunti. Kuang ra nagunting dang, ikaw dadang. Dari na padbidli eh. Say didan ning dari dan. Dang. Sa didan. Double sided bito ni say didan. Ha, sa didan. Say didan ning dani kay nga ina na no og mag-ismagol makuan. Sama ni. Maokab, ha? Say didan. Itapi. Ni pa pud na bungit-ngit di matapi. Mato kaning tawag ka mami nay. Ako ang tao. Ganahan. Kani. Di na may utngon. Sa didi. Dalawa na ay. Say didan. Ngano nga atang bahay dun jama-jama kuan plano. Buta ako ba yung plano na ni? Wala no hilami. Nanay ra ba basulon mo? Si nanay ba arkitek? At kiting si taterang na yung nagbuot-buot. Aw si Tauras, tatay. ko pa ko'y buot kung trabaho ko sa Manila. Wa pa ko na buot, nagtrabaho sa Manila. Nga pa ko'y buot. Okay guys, sumanamig panghinlo guys, mao na ni ang gi utro ag design sa divider to ang gipakilid sa lingkuranan dari. Diya sa taas pod nag floor mat ning reverse. Floor matan. Tartos kwarto. So guys, sumanamig panghinlo, higda-higda sa midari kay tantod mag-edit po mis among i-upload nga video karon, nga vlog karon. Paslik si anog si Aliana. Reverse nag-edit na. So guys, maura na mong vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog. Tito po watching! Sabi? Tito po watching! Hi Tito. Thank you for watching. Ikaw. Tito po watching! Thank you for watching. Love you, Tita. Thank you for watching! Wow, very good. Thank you for watching. Bye-bye. Love you, Tita. I love you. Bye-bye, Day. Bye-bye. Bye-bye. Subuhat, bye-bye. Keep on watching, Ayala. Thank you for watching, Kuno Aliana. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.